Dapat ko yung tagsayan. Dapat ko yung tagsayang apple. Awa, uy, pagkaon sa mga iro. Nagamay ng apple. Ma'am, nakoy apple, ma'am. Ma'am, gusto ko ko apple. Ma'am! Ma'am! Ma'am, nakuingan si ma'am ba? Hala, April lagi din pala. Di ba yun? Ma'am, ma'am, kabalo ka ma'am? Si Bio! Hala, si Isabel, madam. Naghulam sa kung sa kalibo. Kaya ipalit lagi daw niyag brief. Kabalo ka ma'am? Buslot yung brief ma'am. Yung hatag sa uganina. Nakuha lagi buslot sa... Lubutan ko dapit ma'am. Nakuha lagi buslot dito ma'am. Usa ka ito niya. Kapahan yung Isabel. Ay, Ma'am, di dami ko niya mo. iinit na dyan ko ano ni Isabel. Ma'am! Mama, kumapati! Ako man, naging drama ha. Mauyok na ginako ni siya. Ma'am, niya. Humot na akong buhok, ma'am. Humot jadi ay. Ako siyang bayakan. Ma'am, juga mata ma'am. Bala ka saya kaya akong apple, mama. Oh, Isabel, kong pinangga. Ang imong dagway mo rin gibuti o gihangga. Kung ang dagway mo akong sugumon, mura yung kaglago. Ni patong sa tayo ni kakon. Ang samong mong dagway, naglatay-latay sa huna-huna kong nagpabuhay. Ma'am, may apple, mama. Kung ikaw akong sugumon, sama ka sa bituon na nagsidlak ni kagabion. Didag-umay man sa gabon, ang gangit-ngit bitapon. Apon ako nahibuyong kay adunay singgit nga nag-ingon. Ayaw tabuni ang langit kay si Isabel nakaigit. Maong ako, may dagan, padong sa imong atubangan. Aron ikaw halaran sa gugma kung walay katapusan. Apan may dumili ka kay gusto kang bunod, aron iilo sa imong lubot. Pio! Gusto mo na yung ipag-yaw-yaw na Pio? Asa ka? Asa ka, Pio? Isabel, mura kang kanta. Ibalik-balik sa mga bata o niingon. Jingle bell, tayo Isabel. Pio! Di mo Unya ka lang. papel, di baril-baril. Sulod na, Pio. Sulod na kay. Jingle bell. Amihan ka. Mahal! Ay, Isabel! Si Mahal. Kaniya rin yung tanaw ni mo ba? Matukan po ang ka, di yung kamangagda. Na? Ano na? Ano siya man eh? Apple. Ganun pa rin. Adi ko na isili na. Alam na nakin ang galawang ganyan. Sa sili, pataka. Nasa sulod. Invisible man ang sili diri tindahan. Pataka. Dilawi. Di gani ko to. Dilawi sa lagi. Sige na. Ano na ako ni busot-busot dahil? Hindi ka naman ano. Dami? Dami pila? Napa? Muha na niya. Napa ba? Kada. Basta juga ni mo da. Sige na. Ana maginang mahigugma kay magparaya. Dali Pio. Parang na dyan Pio. Dili ako. Basta ikaw ra ako. Kanyang, asa mo ito yung yaw-yaw-yaw dito nga, busnod ka pre. Si bosot kong brief or niyo. Dahil ko. Lagi ha. Yun ko. Kanyang noon sa man ni siya, sili man niya tulog. Di man niya bayay. Pastor Boy man niya ni. Di man mo mata si Mamoy. Kung sa pagkamataan niya, nga, wak man yung upukawa. Ganina rin ako na si Studiahan Pio.
Pukaw, pod. Ako'y pukaw niya, be. Sige daw. Kan naka-face mask man niya, hindi ka ginawa. Dili. Hanap ba sila ng COVID? Virus daw. Virus naman yung daan. Hindi be, tanggalon ko daw. Bulaga. Tara! Yung kay si Mama Isabel ba yung ID? Si Ma'am Lloyd. Isabel, perminti na ginagawa pa ano pangalan ba? Delikado. Kasi mag-uban na ta sa altar sa kaminyoon na nagkahuman. Oo. Gusugot din Papa Dugan. Si Ma'am na pa na POP. Sipon lagi si Mako. Sipon man na. Ay, oo. Wala. Inaw ka ayaw sipon. Gani, murag gatas. Napay pilok-pilok ka pero ang mota niya skilya dagang kayo. Tanawa ka kurkurog siya dahil. Oh. Kasi kumaon guro niya. Kasi mahal na. Kung sa man tayo mong love letter nga, ikaw daw tigpahit sa igit aning ma. Ha? Katong yung mong isulat sa ako ba nga? Yan. Nagkawa? Makaikos na kung ano. Oo, man. Kayay. Natawa si ma'am, di naging siya mukatawa. Dapat mukatawa niya siya kay last na. Di siya ma-enjoy na kinabuhi. Kasi, doon pa siguro. Di siya ma-enjoy na gihigda-higda na. Tanawa niya. Okay. Pukawon ako niya, be. Mami Isabel! Isabel, apa niya ko ka? Pio! Mahuma na lang ng drama mo. Yan mo memorize ako linya. Kaya ikaw rin yun ako. Nawala yun yung nawa pa. Uy, ano yung takilin naman yun dyan? Dapat aning Ma'am Lloyd, dito ni mo atubang. Kaya naman ito mga audience. Audience impact, 10%. Tanawa ko ma'am, napay, kuwan. Pila? Naging balik. 250. Mahala, ani, ay. Naging balik. Hala, kabalo ko, ani nga tam. Saan niya? 3F na. Kanya? 3F na. Taga 3F, di ka ma'am? Ay, ala. Hala, cute kay si ma'am na. Murag ka nang nasa kuan. Pansyon. Daya, si pagod yan. Sabi ko kay panakon yan. Kaling, Bamyoy na, mga una na ay dagang liston. Si Liston. Leksyon. Si Liston. Sa mga piyo, tanggalin na piyo. Tanawa di po. Ma'am Lloyda. Si Isabel Lugangko, kami niya. Matata. Gisugot na niya ko siya. Kaya naghilapilang ka kung atubagan. Kaya, kukunin mo na. May maghinay ta. Kung siya kay gitulugan niya, basig lahi ang gitulugan niya ni Ma'am Lloyda. Murang dito na ginitulog ba, umama ng mata. Huli. Ma'am Lloyda, namayad ako sila siya, utang sa imo ha. Wala nga, pinunday mo. Naningin daw sa dayong. Pinsan na mo bayad sa dayong dahil. Naabot makagdayong. Ikaw may nag-ingon din tayo. Nanawa na ka-smile si Ma'am Lloyda. Pinaputi lips. Gahi kayo. Gahi kayo, day. Ang iyang kok mo, gahi kayo. Lisod na ako rito. Ha? Lisod na ako rito. Namilit bitaw siyang kok ko? Ay, oo. Di. Abi na kung sa ilong lang ang kok mo. Ay, aman. Ang uban nasa bungbo. Na. Ipapilit niya dito. Kung napo na ko ito, duha na ko bo. Ha? Napoy duha ka bo kang kuha. Asa ba? Nagkaw ko na. Dahil duha ka bo, padang pa dito. Apil po ka. Mga damak, di mong bayana.
Kaya si Ma'am Luita ba? Di yun kamawa na di mo katawa. Eh, lahat naman eh. Di, tok, ah. Atok o dami. Luita! Isang awa. Kain kay kukumurang dilgater. Enjoy. Ay, Ma'am Luita. Luwaan eh. Cute na din yung katawa si Ma'am Luita. Inawa. Murag ikaw. Parang yung ibang luwaday. Murag ampang ikumot. Sige lang, Pio. Murag mo kanyang mga buyak sa hardin ba? Nagiling sa pison. Tanyawa. Murag sandayo. Kapayo ko ani day. Kipangalaan ni butong. Pero payo agi kaon. Pio, tama na, Pio. Di man ni makabalot kay kumaton. Naway kumaton ka conscious. Tagawa. Yan nga, murag sapatos. Sige, kay bukbuk ka ba na sa stikod? Cute yung kaya si Ma'am Lloyda. Murag irisong kaban. Sige, Ring. Tanawa na pa kiki. Kamunggay na yung katundan. Pilit yung bangkil dyan. Ma'am Lloyda, pahuman na ta. Ma'am, hindi ka mo mata, ma'am. Dahil sa ako na lang ni Day. Kanang, ang sa ni Day ni siya Day. Di ba? Ang kwanta, ang doktor sa English. Kung ito yung mga doktor. Naku, yung balong Mag-English, mga mga konduktor. Sasya pa na ka, di ba? Di ba? Alam niya, kumatos daw. Saan na kumatos, Pio? Mga do. Katong, iyagog mo, nga nigahe siyang gugo. Mga tayo kumatos. Okay na. Oo. Tanyawa dyan ang kukuha niya. Di ba, puro ni kog mo. Ayaw lang dyan nga siya kay mangipit na. Murag, murag kurong-kurong si Ma'am Lloyda, no? Di convulsion. Kitakigan siya yung dakong pagbati. Kaya iyagog mo, di malukit. Dato niya ni si Ma'am Day. Pamaligyan niya ni Kupras. Eh, Tag-iyan ni Kupras sa kalinan. asa ba niya lubihan? Nadiri siya nito. Oh, bak. Pagkuran niya gidamdam. Kanawa. Di kita mahuman. Kaya magsige man ni pangutot. Wala ka, ma'am. Ikaw, ikos anak, ma'am. Dahil saan man ni karon dahil nga, wala man tayo kontak nila. Nila Ma'am Jewel yung Dong Diana. Burot na ba itong kwarta nga, ilang gipigin. Ganit, no? Kanang, wakay. Ang hiram nga parta niya, Pio. Di ba ko pautangan din, nangutang, ramaganya mo ko sa imo. Basit na kay, wala kwarta niya ba? Kumayo ka kisay kwartahan din eh. Ikaw. Kaya niya sa imong tanan, apin akong gumba. Tama na, Pio. Bitagay, nakumatos din niya si Ma'am. Saan na lang niya nga, wala na tayo kwarta dahil kaya katong 1,000 nga akong hiram. Hurot din na mo pamasahe pa doon dire. Grabe, nagkasahin. Hurap yung sa kalibo? Oh! Train, magulang sa China dire. Ha? Train. Drill? Oh! Wala lang ko Ya, kumali. di man ko po pwede, nag-train po ko. Kasi siya. Natural. My God. Huwag ko hinura may kwarta. Luyo anyang ma... Ano wala man si James dire nga. Dapat- Nag-ipin na po to. Oh, siya, napataa, oy. Si Ma'am Lloyda ba, oh, looy kayo. Uy, ano ba si Dudong? Luya, magkaya ka doon. Noon sa ka doon. Lulong na kumapuan ng piyo. Minsan, kami kinabuhian eh. Padong na ka mabuang to. Kanos aman. Kanya, mangguna ng dulan-dulan ni mong ML do. Dali ko dali, tindog. Tindog ba kanya ako igon? O siya, Bisaya sa Pulo Cairo. Tindog. English guy. Taga Pulo Cairo, tindog.
Di ba po niya magkatawa kay seryoso mo daw yung role. Bakit ka bilo na mabuang? Kung mabuang eh, mudahagan yun ko ba? Taas yung bangkil, di gumaan. Kaya to, ayaw ko si seryosohan niya imong duya-duya dyan sa imong cellphone. Kanyang tarungan niya imong kinabuhi dong. Kanyang pag-ampo sa Ginoo kinasing-kasing ba? Kaya wala kayo posible sa iya ha? Kanya imong problema, iano ra kayo niya niyawa dong ba? Magsalit sa Ginoo dong. Dahil mo rin Ito kayo tao. na. Iyo. Dayon. Apre, roll up. Oy, pastor! May gabi, inyong mga pagsunan. Sabel. Iyo o... Ay, pastor. Ang gabi. May gabi. Sister Luida. Di na si Sister Binda. Loida na. Binda ka doon sa Bagyo. Gusto ba si Sister Luida? Ay, kumatos, pastor. Uwa pa na saya nagugano sa bumata. Kumantos dito, pastor. Ginoo na sa ayon sa kumuha niya. Ay, kinabuhian niya. Ngayon tabang financial, Brother James, hanggang sa itong mga kaigsunan. Salamat kayo. Sige lang mga kaigsunan. Para lamig ampo sa kayuhan ni Sister Luida o yapil na punusan nato si Sister Diana dito usab. Bulutang dili sayon ang magkinabuhing Kristohanon. Labo na sa lugar nga wala na kailas tong buhay nga Dios. Manang padayon ta sa pag-alagad kaniya. O ugma adtong Domingo ay mo kalimot sa pagsimba ha. O sige, pastor. Mangilang ko niyo pag-apo pastor. Dili sa kong simba. Medyo luya pa akong espirituhanon. Tubangon sa nako din. Ako nga problema na mo. Brother James, wala ko nasayod kung unsa ang imong problema karon. Pero isa lang ko maingon sa imo ha. Dili mo kay nga tubangon ta ng problema kung wala ang tabang sa Dios. Ang Juan 15:5 nag-ingon, kung wala ang tabang sa Dios, wala jud mabuhat ang tao. Mo nang padayon jud sa pag-alagad sa buhay nga Dios. O kami sa mga kaigsunan, gitabang og ampo na likuron ka sa Dios kanunay. Bitaw, pastor. Tama yung kayo niya. Kung ako, pastor, wala yung ko. Igong rason niya, dili na ako simbahan ng Diyos. Kaya, gihatag na din niya tanan. Kanyang, gusto niya akong prem, kung kanya ako may Diyos. Simbang yung ko sa Ginoo, pastor, kaya nasayod ko nga ang Ginoo sa kasing-kasing na tanaw sa tao. Yes, mo dyan ay sakto ng Pio. Praise the Lord niya na. Kulo ka ng Pio, wala dyan naglantaw ang itong buhay nga Diyos. Kung unsa ka nindot o unsa ka mahal ang ato ang sinutan. Ang importante nga nagdulog-alay ito pangalagad sa iyaha. Kung atong kinasing-kasing, matag-adlong Domingo na sintro sa iyaha. Mo nang padayon ta sa pag-alagad sa buhay nga Diyos. O ikaw, Brad James, padayon dyan sa pag-alagad sa buhay nga Diyos. Kanang mga problema, lumalabay na na. Kanang tanan, saling sa buhay nga Diyos. Sis, wala ka mata karon kaya naganda tayo mga suruyan na pa. Brother, mga liksunan, wala ka sa amin. Ay, sige, pastor. Isipon may karon ba? Naganda buhay mga suruyan na pa mga kaisunan. Sige, sige, Kung pastor. balik kami og mga dali, inay guman sa simba. O sige, pastor. Salamat kayo sa inyong pag-ano, pastor. Salamat, pastor. Salamat mga kaisunan.